pinya, kinsa pa mo palitan ni. Pamilya pinitubo ay mura mag-ako. Ko. Ay, kadagan trabaho uno na ri ay. Ay. O pa dyan na si Isara yung tubo. Adyo na rin ba? Sorry. Ay, kapon magsakas taas eh. Dari na ako mag-ano eh. Wa mo dyan mga madam na palit dari eh. Kapoy trabaho. Ko. Negosyo. Anyong! Wala me, wala sikap. Anyong! Ay, hello madam. Say ato. Paliton ako ni nga yuta. Dako sa pinya oy. Dili na pinya. Aw. Paliton ako ni nga yuta. Pila ni ka square meter o kuan, kilometer. Wala ko kabalo dam, Mark. Ikaw na lang siguro yung anak dam o. Ako pa'y musukod nga ikaw. Pila ni? Clean title ba ni? Oo. Basta wala pa nakapalit ani, feel ko ikaw makaunaan ni ron. Pila? Narani siya sa ano, 1 point. Point? Basta ka na'y bahala. 1 point? Basta 1 point plus. Pila? Exact. Ay, pagbuot madam, ako may namaligya. Cash. Nadira ang cash. 1.8. Pila? 1.8 million, billion. Meter. Ang amount ani. Ay, ang amount. Kung alam ni dam, barato lang ni Dari kay. Karon bago biyan in tubo ako ang mga pinya karon. So ikaw di makaunag palit ani. 1.8 million. Oh, ano? Okay. Ang ako ang kwarta na dito sa car. Gusto na ko i-tour ko nimo dire. Ay, niya na dam, wait lang daw, nanawag dam. Unaha ko kay client ko, i-downan ta ka og 8 million. Hello, madam. Oh, ma'am, naanay po ko dari ma'am. Nako po na may customer dari ma'am. Rag mo hatag naman siya diretso og kuan yang kwarta daw. Siya na daw mo palitan ninyo taan ako dari. Abot asa ko niya papuyon. Yaman yung paliton tanan hinuon. Sige, sige dam. Magkita-kits ang tamad. Hello. Oh, nana ko dire. Hello. Hello nana ko. Dam, hello dam. Ay, Nagunsa naman pug ka dire. hello, madam. Nung sa naman po ka dire? Ginoo Caretaker na ko ni. Ayaw kaayo gipalit na nako ni. O sige palit na kay titulo. Mo ging paliton Oh, para kung kuha saan ng sabi titulo. wala pa. Dili na ako gusto ibaligyan nimo sa iya ha. Wala ni siya kwarta. Nagsabot na ta. Wala ni siya kwarta. Nagsabot na Hantod ta. karon mangita pa ni siya Tupperware. Kahibalo ka. Bag sige ni siya pangitag Tupperware. Wala ni siya kwarta. Kahibalo ka nga ako na kang downan karon naa sa O sa car. i-down niya. Wa magin na ilis o. Pina Naa na sa naka-shooting. car. No gyapon na yung Ang sinina. ako ang mga sanina. Madam, wala sa na, madam. Wala pa dyan siya ka-down dyan. Oh, mo ibaligya man nimo. Wala pa po na ako. Nganong ni yes man pug ka ko kabalo ka nga downan ta ka. Si madam man akong gihulat. Dapat yaman guning yuta. Anak ka wala na yung nag-iyaan ni caretaker ka. Oh, so ako agan ini. Iya, ganin ninyo. Wala kay Asay mong titulo. tanan nimo makita diri ako ah. Asay mo Pati titulo. ikaw, kinagtindog ka sa Asay mo titulo. Pwede ka iduslak sa pinya. Titulo. Titulo? Mm. Nasa bank. Asa? Bank. Ngano naman na dito nga di man sila tag-iya. Gina safe keeping nako. Safekeeping si mong baga. Ikaw, makapalit og yuta nga nagmedyas pag ikag Pila ni kabuok? Mo, ikaw gani ihap no. Aron tag-iyao dili man ako. Ikaw maka nagbantay dire. Oh. Pero siya nagsukat ani dili ako. Abi ba na kung imo ni ibaligya? Di man ni imo ngano imo po ni ibaligya. Ikaw no dako kag agtang pero walay sulod. Kinahanglan ako ning yutaa. Mano kinahanglan man nimo? Kay akong palito ni Naki kwarta? daghan. Wa kay kwarta. Wala pa kita nag-down payment. Wa pa magikay ilis, napay mo sapatos giterno nimo sa medyas nga puti. Usa man ka awkward kay ka girl. Tanawan ning isa oh, asa ka kakitag tiil nga diretso bagtak. Oh. Oh, awkward pud kay ka girl. Pag medyas kag puti mura kag jantis ni Kijingkay. Ayaw kaayo. Dam, say ka na istorya na dam mo kay Magpalit-palit, kana rin kay Samo kwarta. ka. Palito Dam. na ko ni. Kabalo ba ka mga prutas dire, dili ni basta-basta. This is pineapple with glutathione. correct. Wala ko'y labot. Basta I want this property as soon as possible. Money. Oh, money down. Money down. There. Oh, Na, asa? asa yung titulo ani? Nasa bank. Oh, dito to magbinayran na eh. Oh. Mano magpalit-palit ba ka sa iya nga caretaker naman eh. Ngano imo pud ibaligya? Nga di man day ni imo. Ko dapat yulat dapat hulato na to si madam mo. Ngano imo pud ibaligya? Wa man ako gibaligan ni ana lang ko basta 1 point lang ni kapin ana. Mano na buot-buot man ka? 1 point lang ni. Ang kani 1.8. 10M ni. Ay 10 and ay. 10M ang 10M ang 20 square meters. Oh, ato da ay siya ko da. Mali dai ko. Oh.
Kanay mong agtang mura man nagyuta. Diya di ka magpatanong og pinya. Kadako ana. Magkita ta kay para mabayaran ta ka. Sige kag palit-palit, wag ka I want that, and that. All of here. Gusto na ko paliton tanan, magbuhat ko og resort dire. Rest house. O sige, kay para ato maabot ta sa anti money laundering act. Para makabalo Dili ko nga ka. mga legal ang imong mga trabaho. Asa nimo ginakuha ang imong source of fund? Oh, da. Uy, source dira. Source of funds. Buang man yung source. Source of funds. Na kay ba? source. Income ba? Kabugo nimo ay negosyo. Of course, my money is gatubo. Ang ako ang Dagat negosyo klase nga na patubo. ako'y mining, na ako'y rest house dito adapet, Kung mining o ka, kana nga Kung mining bundok ka. ako ana. kung mining ka, unsay element sa gold? Oh. Naa siya sodium chloride. Kasabot kag sodium chloride. Ayaw kog hagita. Kasabot kag sodium Ayaw chloride. kog hagita. Sodium usay Tiring raman ko dari. usay meaning sa sodium chloride. Part na siya sa gold. Basta naanay mga karat. Karat imong nang amurag karat-karat. Gani. Karatihon ta hinuong kadira. Usay part sa gold. Usay naa sa gold. Necklace. Oh, pwede man na i-gold. Ang neck Bugo mining lichini. kataka naman ni yoyo. Ang gold mo na ginahimo og kwintas, dili sa part sa gold ginahimo. What sa- is necklace? necklace? There are many kinds of necklace. We have silver, gold, copper, and What even is our plastic. topic? Gold. Oh. Unsay So what element is sa gold? Unsay necklace? element sa gold? Dili Mano nag element ma-compose ang element gold? naman ka. Balik itong science dito. Pila imo ang grado sa science? 99.1. Oh, lamang kag 40. Oh, unsa lagi ang element kung na kay mining? Unsa ano pagkabalungan ay gold sa ilalim. Ngano ginahanglan man ako nang explain ako ba dai trabaho? Ano makanaa ka? I have my own workers. Workers, wa magi kay kasweldo sa imong trabahante. Ay, pwede raman na utangon. Oh, sige, unsa pa imong negosyo? Ako gilas-silasi. Na ako ay phone shop. Phone shop. 82 kabuk akong phone shop. Unsa pangalan sa imong phone shop? Si Ellen siguro. No, Unsa? Shamsi's phone shop. Shamsi's phone shop. Okay, kung mag-ano ka, unsay tawag nimo sa kanang maghatag og value sa gina-phone nga item? Ayaw taga-ig value kung kabalo mo nang diha mo masakitan nyo. Ayaw nyo taga-ig value tanan. Buang man mo oy. Unsay tawag ana kung naadyo kay negosyo nga ingon ana? Uyab-uyab man na imuha. Dili kanang balyuhan na dili man na pwede nga imuha ng asikason. Na ako'y tao nga mag-asikaso. Unsay dira. tawag gani nimo ana nga tao? That is kuan. Unsa? Mo nang in charge nako dira. Bugo appraiser. Ay freezer si mong mata. Kung wala mo'y freezer, ayaw migdamaya. Oh my God, appraiser. Oh my God, i-up ni mo ang freezer. Appraiser. Wala dahil may butanganan, ako pa yung magproblema. Doon sa Maunay poor. Hala, my God. Pati ang Kabubuan freezer, niya, i-up ni mo. Batok na di ang ilong murag utok. Katok. Appraiser. Bugo no. Gani. O sabay mo na yung negosyo. Daghan kog dump truck, 62 kabuk dump truck. Kung dagan kag kung 62 dump trucks ka, unsa nga brand sa dump truck? O sige. Na ako'y Huawei. Si Huawei. Huawei. Ang pero guna. Unsay Huawei? Unsay Huawei? Ako aman ang dump truck, ano Sa maglabot-labot man ka. Walay dump Kung truck na mangarkila Huawei. ka, pangarkila, ayaw migdamaya. Walay brand nga Huawei. Ayaw kung patakaig yaw Ma'am, may nahulog, ma'am. Ay kung patakaig kalo na ko na. Ay, Ay kung patakaig wa Huawei. Walay Huawei. Naa. Pataka kag Sa inyo ha. Cellphone man ang Huawei. Naa na. Na ako'y Buot Huawei. ka. 6 kabuk Huawei na ko. Ako ang the rest dump truck na ko kay kuanto. Di usa ang pinakapaspas nga dagan sa dump truck. Depende sa imong pag-drive. Kung paspasan mo, mapaspas Ang ka. pinakapaspas nga speed. Depende sa traffic. Speed. Speed. Speed, abutin nyo. Na dito sa speed bangkal na ko gipark. Kag yaw-yaw di. O sa kailan negosyo nimo? Kani siya no. Mamalit og yuta buguon. Gani. Ano naman at least gipalit na Oh, ko. unsa pa? Naapa ko yung negosyo. Unsa? Na ako'y kanang selecta nga ice cream. Ako ana. Selecta. Ang 82% of shares ako ana. Wow. Sige. Kung selecta ka, kisa ang first endorser nga naging model sa Selecta. Madam na ko na. May gani, ni franchise ra ko dito.
Ikaw no, Franchise to. mangingilad kay ka. Ay, Ayaw kong silan. ilad-ilada ba youth? Dili man na pwedeng yung anak na. Ako, daga kong negosyo na ako'y pawn shops, mining, even lots, row lots, big lots, house and lots, tanan mga lots, Say even big lots. B-lots. Say big lots day. Imuha po ng lots for less. Oo. Ikaw, usa pa yung mga negosyo nimo ikapahambong sa kuha. Yang lang mag-fish lot. Kaloin. Anak ka ta kada pratagak. Usa yung ilong? Fish lot. Oh, ay, Masakiton pa dyan na madam. I have hospitals. hospital. Yes. Usa nga pila imong shares hospitals? Kay naapo ko'y mga hospitals. 82.8 shares. 82.8 shares. Square root of 2. Sige. Kung hospital ka, tagaay ko vision and mission as a doctor. Unsa day problema nimo kung magpa-admit day ka dito, libre na lang. Ako na lang Oh, bahala. tanaw, wa ka kabalo. Ay kung ilada. Ayaw ko kana, that's my mom's and dad's Nadi kay mama ihi naman ka sa iro. Ditubo naman ka diha. pagkuan igsuon ba yata. Ayaw kong ilada. Unsa ihi sa iro? How come? Ano man na ang sut? Ang sut og baho, ang sut og nawong ihi sa iro. Excuse me, you don't have right to do that. Right? O sa man ang kailangan ni right para mainana ta ka? Do you have any article Yes. that you could Article get? 9265. 9265? Are you sure RA. there is an RA? What's meaning RA? RA. What is RA? Letter. Say letter. What is the meaning of RA? Rendel Alfonso. Oh, That's me. Oh my God! Rendel Alfonso, Paano ka balo? 1995. Ayaw ka O ayaw. say nakabutang, what states in your RRA? RRA 925. RA 925. Oh. 9925. Oh, what is that? That's article of mine. What is the article? Why you're so does it- chismosa? What does it state? Nga nang chismosa man ka. What does it state? Duha, di ko matog states. Di okay ra kog Davao State ko. ko sige na istorya ana. Okay ra ko sa Davao mo state ka. Ambot ninyo. Wala mo ko'y passport. Ay pag apil tuklod ta ka dira. What does it state? Di lagi ko matog state kung adto ka dito busy ko. Tanawa. Pag una-una, Ilhan kaayo, wa pay naong, wa pay utok, may tagihulog na lang ka. yuta ra man ta akong paliton diri anong naabot naman pug ka dire. Kung negosyo ang atong istoryahan daghan kung mo gi ginaingon ta ka, bisim asa ka maabot halos tanan lugar diri ako ani. Correct. Tama dyan na daw. Naa kay lugar nga dili imo. Asa. Mangita pa ko. Kay kuan. Miski maasa ka mo abot. Ikaw di ta kakalimtan kay kapila ko nimo gipahiya, mapildi ka pagka mayor. Kay kapila na ko nimo gipahiya para lang makpangita imong Tupperware nga wala na. Maulawan ra ka. Tama dyan na. Importante ton ta pero kabalo ba ka nga nakapalit na lang kog kondo na akong ako kay tungod tanang taperwera na di ko Excuse. kauli og balay. Excuse me, ikaw na ay kondo? 8 ka buok. Asa imong kondo? Give me one name. Na ako sa Luzon na I have Kung sa 4 name sa Luzon sa kondo? sa NCR Dapet. Kung sa NCR? Kung Nga. sa pangalan sa kondo? So, di pangalan sa Ganun kondo. makichismis naman Oh, po ka. wala. Kay nangangko na pud na siya. Di mo gusto kundo iya ha. Unsa? Lodging house mo O gusto. tanawa. Anitap. Ganun mag-up. Tama raman ako Wala ka ni check-in dito. Sa una. Oh. Wala kay kondo. Lodging house ra gani di ka. Excuse me. Magkita ta sa korte. Magkita ta sa Oh korte. my gosh, kung kisa pay criminal og nawong mapay na mo pay gana magkorte-korte. Yes, I will. Unsa nga case ang imong i-file? Illegal of firearms. Illegal of fire. Basig ikaw, illegal possession of ugly face. oh. Ano siya dito? Oh. Illegal ka sa mga pangit. Illegal ka. Ano din na? Oh. Ah, sige. Magkita ra ta karong eleksyon. Sige. Umanda ka. Maulawan ra ka. Ako daghan ko kayutaan, daghan kong negosyo nga pwede itabang Wala sa ko'y mga labot. taong nanginahanglan. Kung imuhan dun nang ginahanglan dun sa nganong di man nimo niihatag sa ilaha. Tagaagin ako sila no, mga balay isa-isa. Nara ko gibuhat oh. Asa? Tura. Oh. Basi ka na imong agtang papuyon ko pa na mga buyog dira. No need. I have no time for that. So dili nimo mapalit.
I Ako can na naman buy. ang nagtagumpay. Magkita ta sa bangko. Pangita og mga Kung yuta. naa dito ang imuhang title, dito ta kabayaran kay napo dito akong kwarta. Well. See you Dili there. nimo ma-afford ang akong price. I can. Wa magi imo na pagwapo imong naw. Butangan din na nimo Beauty is not important. Beauty is not important. Dadi kay beauty. Mao gyud importante. Oh. Dapat ka na imong naw butangan nag fertilizer No. para mamunga. Ayaw kaayo. Magkita ta sa korte. Ay, sika pa Magkita ta sa bangko, magkita ta tanan. Oh. Asa nimo gusto. Ay, sus, klaro kayo. Ay, ko inag See you there. korte-korte. Ay, ko inag korte-korte. Wa magi kakatuod asa ang korte. Ay ako ati. O sa tawag di mo sa korte nga pinakataas. Kuan, justice of law. Ay, pag-apil-apil. Tama, di ba? Justice O, ikaw, of unsay mo ha? Unsa ta yung pangutana? Pinakataas nga korte. Na support floor. O, pero kung yun. Naabitaw dito ang Lami- pinakataas nga korte. Lamian nimo idunggam aning pinya, oy. Sige na. Mulakaw na ko. Unsay pinakataas nga korte? Sa fourth floor gani adto dito kun I6 pangitaan pagpuyo dito. Supreme Court, bugo! Supreme. Asa daw yung Supreme Court na sa fourth floor. Pakara ka na nasa ground floor, Pakaraman ka ang nasa ground floor entrance katong kuan checkpoint. Bugo ani niya, no? Muna mudagan. Mo og pa'y mayor. way- Way utok. Liog sa jud. Ay sus, agtang sa jud. Oh, I'm proud. Oh? Nalibog ko kung agtang ba na or arthritis. Oh, Ayaw ko kuan na. Pahawa Gibastos ko nimo. hawa ni. Sige. Pahawaa. Bito, yaman yan din dukan dari. Hawa dari. Pahawa ni. Bayaran ako. Pag ako aning mapalit kasuhanan ni hindi nakakapuyo diri. Napakay orange kasi nina. Butang din mo sa imong naw para mura kag buongon. Yanos ano orange ang buongon. Naa paghinog. Nagbuot-buot ka. Naa na, palibasa Dili dili na. mo dugong bughaw. Excuse me. Naa sa mo mga fruits, mga rich people. Ah, my naaday kay kuan. Na, kami nagkakaon ni madag A4. Oo, taga-tagaan ako siya. Ay siya kataw-kataw eh. Oh, wait. Mansanitas ra imong ginakaon. Hoy, si madam kinang libre sa mga palibasa ka mo, wala mo libre fruits ng balay. Pero sa inyo mga Tanan fruits akong ginakaon. Oo, sa mga fruits, ang pangdato. Daghan Unsa? na ako'y grapes. Grapes. Yes. Unsa pa? And I eat also. Eat or eat? I eaten also. Eaten? Yeah, Nanayan sa last? of course. Why? 18, tamo sa 18. 19. 20. Unsa? Buang man ka ako ra. Oh, unsa pa mga pangdato di mga fruit? Daghan Unsa? na fruit salad. Oh my gosh. Tanan fruits na added to. Oh my gosh. With milk pa to. Oh my Kayo gosh, ang fruit kayo. salad nila mix ang fruits. Sa mga dato, isa lang. Kang Oh. fruit salad na mo, napa na sa bunga. Bunga pa na, wa pa na timpla. Ay, kung ilan. Na salad na. Dili, uy, pag Wa mo ingon ana. Kaya kung fruits juga fruits lang jud ka. Bitaw. Oo. Oh, bro, imo kay fruit salad usa man na bro, Mao gani. pagkaon lamaw. Pangit pa, buguon pa. Kamo na lang ako. Oh. Kamo na lang mag-ako. Napay mo sinina mo. Nagtuog kag Squid Game imong nong Chucky. Kisay nag-ingon Squid Game man eh. Chucky ka. Excuse, Julis ni. Ay, kung Julis. Ayaw ko ko ano, mamalit ra ba mo dito sa kuha. Hilom dira imong naw. Magkita ta sa bangko. Tagya kag Julis no. Banto ra imong naw murag pandilit siya. Kaway nag-mix ato. Litchi ka. Shit ninyo. Hawa na dari kay di makakaon. Muhawa jud ko. Pag ikaw mapalit na ko ni, di nakakapuyo diri. Dato ka no. Ay, yes. Tagya kag kanang chocolate no. Ngano? Imong ilong mamurag kisses. Dato pug ka no. Oo. Patug na nambok kay gikaon niya tanan kisses. Oh? Na, yung Shit. ilong mo. Triangle. Magkita Kumano di ta. ba kagagi? Iharangan man nimo tanan. Nakuha po ning kahuya ni oy. Agi. Yes. Agi. Sabta akong tuhod. Agi. Sabta gyud akong tuhod. Agi. Dili magsigig kuan. Dito ka agi oh. Magkita ta sa korte. Manday lang. Bantayin niya kay kawatan bi atong pinya. Way liog! Hawa dari. Triangle og ilong. Proven og ilong isol og naong. Hawa dari pangit. Yan ko inyo na. Saman. Mo to sila gaway away. Pag mga gwapa, napo kung amod. Ana-ana biya jud kay kuan. So dapat di man yung RA ang ingon dapat RK. Rindil og kuy-kuy. At sa ko kay trabaho pa ko manghugas pa og plato. Goodbye.